kadaghan sa akong lastiko. Unyang hapon, akong sulungon si Nicolayot o si Tisoy, magdula mi og dampa. Kadaghan ani og bag-o pa jud kaayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulo na ni kabuok. Tama-tama, ako na ni ipabaligya ka, Maria. May na lang, makadakop tag piso-piso, ani. Bahala ginagmay, basta kanunay. Ugma na pudpuhon. Akong tawagon si Maria, Bi. Maria! Hey! Nawag na po do. Unsa man, mami? Asa man ka? Naa sa lugar mi nga wala ka. Naabit ako sa sala mi, oy. Ngano di ay? Ay, naday ka na sa sala. Pabuta ko diha. Maria, ibaligya sa ning Maruya dito, oh. Unsa man na si mami, oy. Magluto-luto. Pagkauman, ako dahi pabaligyaon. Isa mo lang musugunan ni si Inday, di? May pa, makapiso-piso ta, ani. Usog ba kay kamay na magatas, ha? Sa buka, gid aning mami, oh. Magdula ko lastiko ba? Kana imong bagulbol daw ni tindog pa kawa na nahalinan na ka. Sige na. Abi naman, bibi. Maria, tayo sagot. Unsa naman pud, mami? Basig unayon nimo nagkaon na tong Maruya, ha? Parehas na tong miagi. Dili lagi. Oto na ko. Maruya! Maruya! Hey! Maruya! Huh? Hala, si Dudong Pawiks man na, oh. Pastilan, ikumpindensyahan po kunyag pamaligya og Maruya. Si Maria na maligya po og Maruya ay. Ay, Dudong Pawiks, nganong naamang ka diri na maligya og Maruya sa buong area? Dito kasi nyo ang area pamaligya. Ay, pakabuot-buot. Kisa may nang ingon bawal na mamaligya dire. Palami ay rani og baligya na Maruya. Palami ay. Ikaw ha, sulod-sulod ka diri pamaligya. Ako ba ya pag mamaligya, di ba ako musulod dito sa inyong area? Ayaw na diha, Maria. Iyahay na lang tag-diskarte o kinsay palitan sa tua. Sige! Ang akong diskarte karon para dali ni mahalin. 5 madaw akong baligyan ni imo si mami. Ako ni ibaligya 4. Sa pa may tindog-tindog ni mo diha. Tara na, dungan ta. Tanaw na to kinsay mahalinan ron. Maruya! 4 lang! Ayay ka. Pagpunto yung baligya. Da, ang sikwa ni. Kailangan diskarte ko. Baligya ko nagtagtris ang atong Maruya. Maruya! Agtris lang! Ayay ka. Dili di maayo ni diskarte ni Dudong Pawiks da. Mas barato naman ang Maruya kaysa sa kuha. Dili ni mahimo. Ako adin ni itagdos. Maruya! Tagdos lang! Pirti ni si Maria eh. Itagdos yun niya baligya iya ha. Ipog ko palupig oy. Tanaw na taron. Tagpiso ko ni ako ang Maruya be. Maruya! Tagpiso lang! Pero tira ni si Dudong Pawiks. Iyahan naman noong itagpiso ang iyahang Maruya. Dili ni mahimo da. Ay, kabalo na ko. Dudong Pawiks! Kanang pagpilay-balikan ni mo na imong Maruya. Tagpiso nga naman. Ani na lang Dudong Pawiks be para magkasinabot ang duha. Akuha na lang ng palito ng imong Maruya. Pila man nakabuk, iya pa daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O sige, paliton ko na og 20, dala sugdanan. Be, ambi na. Ako yung naisahan si Dudong Pawiks, oh. Te, mupalit ka og Maruya. Tagpila man na, day. Tag 5. Kapalit ka pulo, be. O, kani. Ayay ka. Isahan ko anong trabaho ada. Karang bayad, day, oh. Te, nahin pa'y ato ba? Wala mong gulpi silupin. Pulo ni kabuok, niya pagkahuman, di lang sa nang sudlanan sa inyo ha. Kuhaon lang na ako ni unya niya. Kanay mo 50, silbi deposit lang sa ani. Inighatod na, inigkuha na ko niya sudlanan, bago po na ko ihatag si mga 50. Sige, day. Sige, te. Dudong Pawiks, isahan. Utok ba? Utok.